Daigong ang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing hingpit. Daigong ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay ta isayaw, puhulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang pista sa duha ka mga disipulo ni San Pablo, si San Timoteo ug si San Tito. Timothy and Titus, mga obispo, mga unang obispo sa mga simbahan nga gitukod ni San Pablo. Uban kanila atong padayonon ang pagampo nga mahunong naning pandemic sa tibuok kalibutan o nga unta panalanginan usab ang atong mga benefactors and donors sa mga grasyang ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagdayan ka kang San Timoteo ug San Tito sa mga bertud nga apostolikanhon, itugot nga sa pangalian ni ining duruha pinaagi sa kinabuhi nga matarong dinhi ni ining kalibutana ug sa inanak nga pag-alagad namo sa Amahan, makaabot kami sa among puloy-anan sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios o gipadala aron magsangyaw sa gisaad nga kinabuhi nga atong nabatunan pinaagi sa pagkahiusa nato kang Kristo Jesus. Alang kang Timoteo, ang pinangga kong anak, ang Dios nga Amahan og si Kristo Jesus nga atong Ginoo maghatag unta kanimo grasya, kaluoy ug kalinaw. Nagpasalamat ako sa Dios nga akong gialagaran sa malinis nga konsensya sama sa pag-alagad sa akong mga katigulangan. Adlaw o gabi nagpasalamat ako kaniya diha sa akong mga pag-ampo sa akong paghandom kanimo. Nahinumdom ako sa imong mga luha ug nangandoy akong makikita kanimo aron malipay ako pag-ayo. Nahinumdom ako sa imong matinud-anong pagtuo sama sa pagtuo sa imong apuhan nga si Loida ug sa imong inahan nga si Eunice. Misalig ako nga nagbaton kag gihapon sa maong pagtuo. Tungod niini pahinumduman ko ikaw sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo sa dihang gipandungan ko ikaw sa akong mga kamot. Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato dili espiritu sa katalaw, kundili espiritu sa gahom ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon.
Busa ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo ug kanako nga iyang binilanggo. Hinunua pakigambit sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, sumala sa kusog nga ihatag sa Dios kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tagaighimaya ug dungog ang Ginoo. Tagaighimaya ug dungog ang Ginoo. Awiti ang Ginoo usa ka bag-ong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Isang yawang iyang himaya diha sa kanasuran. Diha sa tanang katawhan ang iyang katingalahang mga buhat. Tagaighimaya ug dungog ang Ginoo. Kay dako ang Ginoo ug angay gayud nga daygon. Makataha siya labaw sa tanang mga Dios. Kayang tanang mga Dios sa kanasuran kawang. Apan ang Ginoo nagbuhat sa kalangitan. Tagaighimaya ug dungog ang Ginoo. Hatagi ang Ginoo kamong mga banay ug kanasuran. Hatagi ang Ginoo sa himaya ug pagdaig. Hatagi ang Ginoo ug himaya angay sa iyang ngalan. Pagdalag mga gasa ug sulod sa iyang kahawanan. Tagaighimaya ug dungog ang Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini gipili sa Ginoo ang laing kapid-ag duha ka lalaki. Gipadala sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tag-sa kalungsod og dapit nga iyang adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan apan jutay ra ang mga ngani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lubo. Ayaw pagdala og puntil ni sudlanan sa limos ni sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot unaha ninyo pag-ingon ang panagdait maania niining balaya. Kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait,
ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Kung wala, bakwia ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin kamo ni adtong balaya og kaon og inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayod nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kun moadto kamo sa usa ka lungsod og dawaton kamo nilak, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton niadtong lungsura og sultihi ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kinsa may unang nakasinati nga ang Dios naghari na sa kalibutan? Kinsa man? Ang katong mga disipulo ni Kristo. Una, ang mahal nga Birhen Maria o si San Jose. Sunod, katong mga shepherds. Dayon, katong mga wise men or mga tulo ka hari. Dayon si Simeon, kadto sila si Ana. Nya sunod dayon kadto dayong mga amigo ni Hesus tong iyang gipanghimo nga disipulo. Ang una 12, karon gipun-an niya og 72. Pila naman tanan iyang disipulo? Ha? Pila? 12 plus 72? 84. Ana. Nya punan ani karong nanimba. Pila naman tanan? Aw kamo unsa mo disipulo mo ni Kristo? Gusto mong mahimong disciples? Gusto? Wa man day mo klaro ani pagkasimbahang inyo. Basig na parihara mo atong nagsigilag sunod-sunod ni Hesus kay naghuwat kanus-a magmilagro, nagsigilag pangayo nga ayohon ang ilang mga sakit. Nga ang ilang mga masakiton maayo, pero pag-ingon ni Kristo sunod mo nako, wa gyud nanunod. Basig naliwatan, adi kita ka experience sa gingharian sa Dios sa iyang paghari. Mao na ang mga disipulo nakasinati naman sila sa paghari sa Ginoo. Ang sunod na sad nga gusto ni Kristong mahitabo nga ilang isabwag ngadto sa mga tao. Matod pa ni Hesus diri, og sultihi sila nga hapit na maghari ang Dios. Nga naman, gasunod naman siya nila, gauna raman sila, niya gasunod siya. Kay katong mga lugar nga iyang gustong atuan, maoy iyang gipasuroy og una sa iyang mga apostoles. Nakaron sa atong kinabuhi, unsaon man sad nato pagsinati ang paghari sa Dios. Matod pa ni San Pablo diri sa unang pagbasa, kay siya man to'y unang nakasinati ni Kristo, unya ang iyang gisulatan mao ang iyang tinun-an, ang iyang disipulo, ang iyang gipili nga leader siyang simbahan, nahimong obispo, ang anak ni Eunice. Kanis Eunice, kuan ni siya, anak sa ni siyang Loida. Kanis Loida og si Eunice mo ni ang nahimong mga barkada ni San Pablo pag-adto niya didto sa lugar nila ni Timoteo. Nya niya man siya anak nga batan-on nga usog sa kayong mosunod, iyang gitagaan og kaning authority, iyang giordinahan. Kani mo na siya tong pagpandong nako sa akong kamot sa imong ulo, gamita tong tanang grasya. Gamita tong tanan. Kita, nakasuway mo nga, gipandungan mo sa obispo? Inyong ulo, gipandungan? Pag bunyag, pagpirma, ako na pag-ikatulo, pag-ordain. Nya kaduha man may giordinahan, pagkadikon o pagkapari, kaupat na ni gipandungan akong So ang una ding buhaton ko gamiton nato ang tanang grasya nga gihatag nato
sa pagpandong sa kamot, pagbunyag, pagpirma. Nya unsa man ni mga grasya ha? Ang grasya sa pagsangyaw sa maayong balita. Ang maayong balita ni Anaronato. Iko no, lingi ako no na imong tupad. Ing naunsay maayong balita karon? Unsay imong maayong balita karon? Ing nako no. Naba siya ikasulti. Ug moingon kay siya, ambot lang, okay baw. Ana. Basin og na din siya numero ron diha. So unsay maayong balita karon? Nakaron unsa man ang maayong balita nga gustong ipasabwag ni San Pablo, ningon siya kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato dili espiritu sa katalaw kundili espiritu sa gahom ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Gahom, gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Nindot kining tulo, mao ni ang gipahinomdom ni San Pablo ngadto sa iyang mga tinun-an. Gugma, gahom, pagpugong sa kaugalingon. Kamong mga asawa, makapugong ba mo sa inyong kaugalingon? Kung ang inyong bana nangabit na, makapugong mo sa inyong kasuko? Yes, kay naa na ninyo. Gihatag na ang paggamit na lang ana, pero di ka kapugong, pasabot, wa ka mo gamit. Ang mga manag-uyab ka karon, kaning mga manag-uyab, og mag-date na sila, makapugong ka sila silang kaugalingon. Kamo, bago mo minyo dining uban, katong uyab pa mo, nakapugong mo, o na highball? Highball? Ayo. Karon sa akong mga gipangkasal, akong pangutanon, murag sa mga more than 500 na tingali kabuk akong nakasal sa akong 16 na ron katuig sa pagkapari, hapit na mo 17 katuig. Murag duha pa gyud ang niingon nga wa pa sila mag premarital sex, sa wa pa sila makasal. Wa sa nun ako check up pa, ambot og ba to mamakak. Lisod man sa check up po, wa man koy instrument pag check up no, pero wa pa ko no. Pero diha koy nasakpan ba. Kay wa man ko magkuan, wa man ko ka-interview nila pag pangumpisal akong gi pangutana kay wa man sila mo kumpisal nga nagkuan na sila nag premarital. Akong gipangutana to ang babae, ya maura na ako mga sala pa diyan nako. Wa pa mo matintal sa paghimo og premarital sex aning imong banahonon kay kaugma naman lang kasal. Ningo-ingon din babay, manalagi pader ana. Nako sala o bitaw pader sala sad na pader ana. Man ang laki na ni sunod nga ingon nako mo to kumpisal so sokol sa mama ana tubag-tubag ana mga ana paghuman maurot ako mga sala pader nako. Wa pa mo mag premarital sex aning imong asawahonon siya wa pagyud pader. Nako kaning ni ang tawhana impiernohonon gani ang masag akong ingnon nga ang sa ingnon nga ni kumpisal na tong imong kuan nga na may seal of confession di man nato pwedeng maingon pero nagkatawa lang ko ba nako hastas pangumpisal yawa lang yapon. Nauwaw sa tingali to siya no nga kuan ba pero mo lagi na pagpugong sa kaugalingon niya ko nang pari og madre magkuyog makapugong simpre pugong kayo. Niya kamong mga ginikanan ug ang inyong anak tapulan kayo niya dako pa jud kay kaon bugo pa gyud makapugong mo sa inyong kaugalingon sa pagyaw-yaw pugong ug wa na moy bugas wa na gyud moy magasto makapugong mo sa dili pagpangutang makapugong mo sa pagpangutang mangutang mangutang kung ang imong kauban des imong opisina or sa imong balay imong silingan musugod og imbitar nimo nga manglibak sa inyong isig katawo nga kaila sa ninyo makapugong mo sa pagpanglibak. Amo na gamitin na naggahom mo na ingos Kristo panglakaw mo unya ang gahom ipaambit unsa man gahoma ang kalinaw ang panagdait maanaa kaninyo
Pasabot, ang gahom di ay ang gugma, kalinaw, panagdait, ni ana na nato. Gahom na nato, batok sa mga dautan. Gahom ba? Power. Nya gamita na, kalinaw, gugma. Nya matod pa ni San Pablo, pagpasigarbo sa Ginoo nga imong Dios, ipasigarbo sadko nga imong amahan nga karon nabilanggo tungod ni Kristo. Si San Pablo nabilanggo siya, nagsuwat siya ni Timoteo. Aning panahona gischedule na siya, kanusa siya putla siyang liog. Pero ingon siya ipasigarbo sadko. Kana bang proud ka nga ang imong teacher na priso og patyuno na para sa Ginoo? Kamo proud ba mo nga ang inyong Ginoo gilansang sa cross? Proud mo nga ang atong Ginoo gilansang sa cross? Tubag. Unsa bang di man mo tubag? Proud mo nga gilansang ang Ginoo sa cross? Proud. Inyo ba nang gipagarbo? Pagarbo. Ay klaro lagi. Ang simbahan, proud kayo. Ang simbahan ba in general, mo bitaw tanan gyud nga simbahan Katoliko, sentro gyud na ang crucifix. Mao ginay requirement. Ngano man ipagarbo gina nato nga ang atong Ginoo gilansang sa cross, pero nalansang sa cross nga wa masuko, wa magyaw-yaw, wa mo reklamo, nagsigirag higugma, nagsigirag pasaylo, wa gyud kasa. Maunay greatest achievement sa usa ka tawo aning kalibutan na maunay tinuod nga tuburan sa kalinaw ug pakigdait. Kana bang di na ka masuko bisag patyon ka? Nya gahom na nato ha. Nahitabo sa nang San Pedro, nahitabo na ni Lorenzo Ruiz. Oh, nya kamo. Gusto mo ganaon mo? Ha? Dili. Di sa ko gustuin. Pero timana na to sa tubag na to sa Salmo, tagaig, himaya og dungog ang Ginoo. Unsay makapahatag og dako kay himaya og dungog sa Ginoo? Kana bang mag-antos ta para niya? Kana bang magpakamatay ta para niya? Kana bang gusto tang moantos aron paglikay sa sala? Kay matag himo na tog sala, gipakauwawa nato ang Ginoo. Atong gidaot ang Ginoo, atong gibudhian ang Ginoo, atong gipakauwawan ang Ginoo. Kay mga Katoliko gud ta, nagsunod gud ta gilansang sa cross nga nibuntog og sala, nya kitang tanan magsigig pakasa unsaon nato paghatag og dungog. No? Pareha na imong papa, ang imong papa purti gid taong paningkamot ug ang imong mama purting paningkamot aron lang ang inyong kinabuhi mahayahay jutay. Nya ikaw nga anak, sige lang kang suyop anang drugas, wa ka mo eskwelaag tarong, sige pa jud kag pangawat. Unsa may gihatag nimong dungog sa imong pamilya? No. Awag yapon mo kasabot. Mao na og magantos man ta nya para sa Ginoo, be proud. Kana bitang sigihan na kagkulatas imong bana nya ang imong bana bisag unsaon imong antos buang lang gyapon, wa lang gyapon musabo, wa lang gyapon mahigugma nimo, be proud. Kana bang manglagom imong naong nya iniglakaw nimo ngadto silingan, be proud. Tanawa lagom akong naong, tanawa gisi akong kilay, tanawa nangapangag akong ngipon, kulatas akong bana. Isa, unya, proud ka ana, nakabana ka ingon ana. Siya proud gyud ko kay hangtod karon wa lang gyapon ko mobiya niya. I love him until I die. Sunod si mana, lungo na ang iprosesyon ngadto. Patay naman ka, pero you are proud to die in your commitment to God nga nag-ingon, for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, till death do us part. Kana mo inindot nga dungog og himaya nga tinuod gid ay na, nga di day na bakak, nga mabuhat ra gid ay na, dili day na istorya lang, ikaw ang naghatag og testimony. No? Duko-duko lang mo di ha. Sige na, manindog na ta.
Mga igsoon, sa ato karong pagsinati sa kaayo o gugma sa amahan, mapaubsanon kitang musangpit kaniya diha sa pangaman nila ni San Timoteo ug ni San Tito, muingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga kaparian nga mas mulig-on pa ang ilang pagsalig sa Ginoo aron masangyaw ang maayong balita, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nasod nga lamdagan sila sa Espiritu Santo, alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi og sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang ni adtong mipanaw sa laing kalibutan, nga makaplagan na nila ang kahayag nga way pagkapalong, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Langit nung amahan, ayaw itugot nga kami mahisukamod. Ihatag ang mga grasya nga among gipangamuyo nganha kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga grasya, piman sa mong gugma, sa gupaog santusa. Kining panog, kining dino, ginamasa kamo sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo ulangit nung amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sudo nga manuluyon ang mga gasa nga among gihalad dinhi sa sagrado nga mga altar sa piyesta nila ni San Timoteo ug ni San Tito. Hatagi kami sa pasaylo aron maghatag kami dungog sa imong ngalan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta nila ni San Timoteo ug ni San Tito, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panigingnan sa santos nila nga kinabuhi.
Imo kaming gitudluan pinaagi sa ilang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa ilang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadaig kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Timoteo ug San Tito, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu kana sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ginharian.
kalanunamo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man naging harian, gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang ngayong kalawat kanimo, panipamulong lamang mamayo. Mamayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. One breath, one body, one Lord of all, one cup of blessing which we bless, and we, though many, throughout the earth, we are one body in this one Lord. Magampo kita. Human kami mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami o Ginoo nga tungod sa panigingnan nila ni San Timoteo o ni San Tito, maningkamot kami pagsangyaw sa ilang gituuhan ug paghubad ngadto sa buhat sa ilang gitudlo.
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Oratio Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami batok nining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan ining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo og nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iyampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iyampo mo kami. San Roque, Iyampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iyampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iyampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iyampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga gahom nga maghatag nig kalinaw. Ang ato lang buhaton, ato gyung tagaag pasidungog ang Ginoo, dili ang atong kaugalingon. Muna moantos ta para sa Ginoo. Ang ato dihang Adoration Chapel, available na siya sa atong pag-adoration sa alas 7 sa buntag hangtod alas 7 sa gabi. Pili lang mo ang oras pero unom ra katao ang allowed sa sulod. Unom ra kay di man kay dako ang atong adoration. So iglili nimo wala na gani available nga lingkuranan o lodhanan, uli lang sa inyo. Paniod to sa dito. Balik nimo, ikaw na sa diha. Mas nindot na naatay igahing panahon, bisag kausas-usa ka semana para sa paghatag lang og pakig-istorya-istoryas Ginoo in silence diha sa atong Adoration Chapel. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Ato nang gihalad ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan.